Sa kadaghan sa mga denominasyon sa kalibutan, nga nag-angkon nga sila mo tinuod nga katawan sa Dios, pila mang gyud ang mga pundok nga gi-recognize sa Ginoo nga mahimong iyang katawhan. Pila mang gyud. Kaniadto wala mo'y pulos, wa mo na ilhan. Apan karon ingon dinhi kamo mga tao na sa Dios. Sa ato pa tinuod nga iglesia, wala na pundar diha sa tao. Kay kung napundar lang sa tao nga si Pedro biya, adlukanon kayo. Abi ninyo sa tibok kalibutan karon, daghan kay mangkon ako iyama ko sa Ginoo. Wala gimingon iya ko siyawa. Pero kung imong tanan balang kasulatan, kinsa magining tao sa Dios? So, mga kapaglaw, makigsunan, mga higala, nining tibok nga series nato atong isgutan, lahi na sad nga focus, no? Ang mayong balita. So, makikong kung sa may mayong balita. Ang mayong balita, makigsunan, kung di mong tanaw ng balang kasulatan, sa Matthew, ang mayong balita, 24:14, maong gingharian sa Diyos. Pero kung sa nimo ang pasahon na to ang Juan, ang mayong balita po mo ang mensahe, kining maong Biblia, ang mayong balita. Muna akong gibuta din ha, ang mayong balita, magsugod ta makapaglaw, makigsunan, in our journey, we have to open our electronic Bible. Muna karon kita naman tayong mga electronic Bible din ha. Or, atong i-open sa nga ang manual, ang atong hard copy nga Bible, atong ablihon, sundo nato ang mga teksto o ang tanang detalyes itong pagpanag-ubad ni tungod kay mabulokon kay ni. Ngano? Tungod kay nga atong hiskutan karon ang maayong balita. Kung sa karabatang balita, ang atong balita, rabas sa kalibutan karon labi na sa tuwang nasod, dili maayo. But you know, we have to listen and watch the good news nga atong i-plaster dinhi gikan karon. Tama ni sa pizza 2 sa Disyembre o pagka-3 tama sa 13 in 10 days lahi na sad nga may balita atong madungog. Okay. Primerong gabi makapaglaom, atong iskutan karon ang maayong balita may tungod sa katawhan sa Dios. Abi ninyo sa tibok kalibutan karon, daghan kay mangkon ako iyama ko sa Ginoo. Wala gimingon iya ko siyawa. Okay? Iya ko sa kaway. All of us, we have the tendency that we will claim, I am God's people. I am one of God's people. Pero kung imong tanan balang kasulatan, kinsa magining tao sa Dios? Mga kapaglao, makigsunan, ato mahigala nga karon watch sa to, nagatanaw sa tuwa. Sa diha nga, ang makatawhan sa Israel, gipagawa sa Egypto, sa diha nga makatawhan sa Israel, gihatagan sila sa sino kapatuon sa yuta, nga naa nagdagay dahi ang dugos o gatas. Mao ni ang gisulti niya, kinsa magining tao sa Dios? Now, kinsa man, ato masahod din Isaias 43, versikulo 1. Klaro kay gingon din sa Biblia. Sa Isaias, ingon sa dinhi, ako, mao ang inyong Ginoo. Karon ako ang inyong Ginoo. Ako mong gihimo. Ako may naghimo ninyo. Of course, ang naghimo sa tanan, ang Dios man yun. Sa niya, karon ako naghimo ninyo. O katawhan ni Jacob. O niya, unsa pa yun? Ako kamong giumol. O katawhan si Israel. Actual si Jacob, orugo po na si Israel. Sa ato pa, muna yung isa nga, ako mong giumol. Ako may nag-ugmad ninyo. Ako mong katawhan. So makita nimo, gikan pa kaniadto sa daang tugod, hangtod karon, mailat kinsa maning katawhan sa Dios. The good news about God's people, unsa may naa sa mga katawhan sa Dios. Kung paninog ba sa makigsunan, nagingon dinhi, ugo niya nagingon siya, ayaw kadlok. Don't be afraid. Kaya ako magaluwas kanimo. Pastila, no? Kung naay mo luwas sa tuwa, luwas sa tong kalisod, sa tong paninapi, malipay kita. Kani, grabe ni kaluwasan ni sa tibuok nato nga lawas ug espiritu. Yan siya, kaya ako magaluwas kaninyo. Ugo niya, gitawag ko ikaw sa akong ngalan. Ako aka. Kisa ni mga tawanan ni? Jacob, kaliwatan ni Jacob, maong mga Israel. Isa, ako aka. Gitawag ko ikaw sa akong ngalan, and you are mine. Kung ang kunong kasi Ginoo, ihagyo kang tao. So makita naman kadaghang duot sa mga katawan nga diin giangkon sa Ginoo kaliwatan sa Israel. Asa nagsugod ni makapaglaom atong mga viewers, nagsugod ni sa diya nga ang katawhan kaliwatan ni Jacob nahimong katawan sa Israel unya nahimong ulipon sa Egypto sa nga panggawas mo diha. Kaya tagan kag usa ka dapit nga diin kamo dili na magantos. Basahon na to ang bersikulo 2.
Sa dos makigsunan sa Isayas Kapitulo 43, ingon din na sa versikulo 2, o gunya sa diha nga kamo, adunay mga problema, kisabay way problema, nabi kita, kuyog ko ninyo, uban ko ninyo. Sa diha nga kamo magalabang sa suba, dili mo malumos, dili mo masakitan. Mulabang sa suba. Of course, atong hibalaan nga mga Israel, yung labang sa pulang nga dagat. Okay? In the Red Sea. Pero paglabang nila, wala gid sila. Murarag paril ang ilang nakita sa tubig na tunga. It's because God was there. So, ingon pagid siya. Ingon pagid palayan din versikulo 2. Sa diha kamo maglakaw diha sa kalayo, na usay magsuno-suno ang mga tao karon maglakalakaw po sa kalayo, kimutan kayo. Kaya aron kuno nga inigabot taon niya sa impierno, di na sila masakitan, iko nga impierno katurang mga dautan, di man namang matarong. Pero ingon din sa di ka maglakaw diha sa kalayo, dili ka mapaso, di ka masunog. Okay? Ang kalayo, dili, maunsa, dili magasakit kanimo, dili magadagmal kanimo, dili magatats sa imong lawas. Pa sila nidutan, no? Kung naapan ni karon dayon, believe ko. Pero makigsunan, makapaglaom, ang isaan sa Ginoo ngadto ra po siya makatawhan. Isa bahala ko sa himuon, kuyog ko ninyo, maglakamos kalayo o kina. 3, o sige sa 3 makigsunan, makapaglaom. Mo kanay hinungdan nga ako. Mo ang Ginoo. Ako man yung Diyos. Pa sila, no? Usa kay maghimo tag laing Diyos. Ako mo ang balaan, usa ka balaan sa kaliwatan sa Israel. Ako inyong maluluwas. Nakisamay dili mo salig sa iya. Kung kita sa aran ani makapaglaom, iyon ako nga wala na ay problema. Gawas ta sa katalagman ngano man namin muluwas na to. Ingon siya akong ihatang Ehipto, pabayron ako ng Ehipto. Giulipon mo, pabayron ko na sila. Akong ihatag ang Ethiopia, ini sa dini, hasta ang Siba, ihatag ko na niyo, pabaylo ko na sila. Nga naman, ako amang good mo, ako mo makatawhan. Magkapaglaom, ninumnom kita, dugay nga katuigan sila nag-antos na ulipon sa Ehipto. Aban gusto sa Ginoo nga palakton kini makatawhan niya, o niya isa nga, unya mangadto kamo sa dapit, ga kamo unya makahimos pagsimba kanako. Adto tas 4, o sa ingon dinhi, kamo mga bililhon. Grabe, no? Kita doon natin mga precious jewel sa ato ang balay. Pero kini, ingon na Ginoo, bililhon kaay mo sa kuha. Ihatagan ta mo, pinasahi, gadapit. Tagaan ta mo, pinasahi, gadungog. Nga naman, gigugma ta mo. Pa sila makadungog kag gugma, makiksun na murag, di nakaganahan bitaw mo, undag og sunod na ng taon, higugma si Muha. So grabe ang patagad sa Ginoo, anong mga tao nga iyaha sa katawan sa Israel. Gigugma ta mo, ako mo. Muna hinungdan, isa din that is why I'm willing to trade other to give up whole nations to save your life. Pwede na. Nga kanang ubang nasod, ako nang ihiklin, maluwas lang tamo. Grabe ang iyang pagtanaw sa iyong makatawhan. Ang panapagtanaw makapaglaom, kumusta man ta? Doon na ba sa tayo pagtanaw, ngadto sa Dios nga siya ragyod o guwan ay lain. Pero gani kita, kinagan bagong butan na to, na uban, sa iyo pa sa buntag, tuwa na himas ta sakyanan, hugas ta sakyanan, nga naman, wala na. Ang ilang pagtagad tuwa na sa mga butang nga lumalabay. Pero ang Ginoo mga kapaglaom, siya ako among higugma, ay mo kabalaka, andam na ko isili ko ubang manasod, tungod lang ninyo, luwason ta mo. In the Old Testament na kumusta man igsoon, karon sa bagong tugon nga ikaw ako, na tao na. In the New Testament, unsa man ang isulti. Kung imong tanawon, sa bagong tugon, ni ay duha ka tawo nga nagsigig mensahe, si Barnabas o si Pablo. Of course, na-converter mo si Pablo. Pero sa diya converter si Pablo, nahimo siyang mensahero. Ang tuyo gyud sa Ginoo kang Pablo, kang Saulo kaniadto, nga nahimong Pablo human converter, nga himuon siyang mensahero para sa mga hintil. Kisa man yung mga hintil di ay. So makita nato ni nga Israel ra man to sa daang tugon, karon na ita sa bagong tugon. O sa magisulti, nanulod sila mga kapaglaom, si Barnabas o si Pablo. Panagtigom, adlaw igpapahulay. Okay, makita na ito na makiksunan sa Buhat, Kapitulo 13. Pagsulod nila, nagbasa na, mga basahon, sa mga propesiya o propeta. Sa diyan magbasa, ang mga katawan, mga kapaglaom, nalipay sila nga nabisitahan, karon nagwali si Pablo. Sa giwali ni Pablo, ingon si Pablo, kaniadto dunay katawan ng Ginoo, pinasahi. Apan kamo, kita, karon nga mga hintil,
dili ta kabahin sa mga katawhan sa Israel. Apan makapaglaom, ang gisulti ni Pablo nakapalipay sa mga hintil. Muna magayon ko nga pa sila, no? Tingali gituyo sa Ginoo nga nahitabo nga ang makatawan niyang gipili nga gigugma nagdumili pagsunod kaniya aron nga ang gugma sa Dios mukuyanap kanato o sa tibuok kalibutan. Nga naman, kung imong tanon ang Buhat Kapitulo 13, niya dinigisgutan ngano nga ang mensahe naabot sa tua. Buhat 13. Imong tanawon, ingon dinhi sa verse 46. O gunya si Pablo, kaya nintindog naman siya, unya, daghan mga tao nga, murang nalipay siyang wali. Unya, si Pablo si Barabas, nagasulti, dayag kayo, wayan lukadlok. Ingon siya, kiniuntang ang mensahe, kining maing balita, di ba, the good news about God's people. Kiniuntang maing balita, gikan sa Dios, ihatag unta ni una, ngadto sa mga Hudyo. Kaya mo guto'y tao sa Ginoo. Okay? Ihatag unta ni ngadto sa mga Hudyo. Pero sa nitabo, apan tungod kay mga Hudyo, nagdumili man sa pagdawat ni mao nga may balita, o niya sa nga, dili mi takos ana. Dili takos mi ang kinabuhing dayon kay dili man sila musunod sa kinatibukan sila kasing-kasing sa gisulti sa Dios. Grabe gid kayo. Kung imo tan-aw ng kasaysayan makapaglaom, sa diha nga sila nang gawas sa Egipto, o niya pasidanan sila sa Dios pinaagi kang Moses, inigsulti ni Moses, mo ni gisulti sa Ginoo, ingon sila nga, unsay gisulti sa Ginoo among tumanon. Pero pila ka adlaw na pod. No, di gyud ka kasabot. Sa kadaghan milagro gihatag sa Ginoo sila, mahilang musaad pero wala na pod. So ingon dinhi, apan kamo tungod, bersikulo 46, kamo tungod kay nagdumili man, naghukom siyang kagaliw na kamo dili takos og dili angayan aning mao may balita, nining kinabuhi uli katapusan nan. Ingon dinhi, amo ning dadon ngadtos mga hintil. Diha nagsugod makapaglaom nga ang mensahe sa may balita dili lang sa mga Hudyo ngadto na po sa mga hintil. Mo bitaw na nga ako nakita nga panalaw ni Pedro, si Pedro gigutom ning saka siya sa atik unya kay nakakita man siya pananawon. Pagkatinig pananawon nakita niya makapaglaom nga ang habol gihuktan upot ka, gihiktan og upat ka kanto tuwa tanang klase sa mananap. Nagkamang, nagsugayon, naglupad, tuwa tanan. Unya, mabasa ni mo sa Buhat Kapitulo 10. Of course, gikan sa 11 nga to 38. Kung imong basahon, ingon ang tingog, Pedro, tindog ihaw kaon. Isa dili ko Ginoo kayo pag hugaw nga butang nga akong gikaon sa akong ginawaan. Katulog ka bisis. Wala gyud. Nya gibirag balik sa taas. Of course, ato ning isgutan sa uban nga mga gabi. Apan ako rin ning pasabot nga dihi nagsugod nga ang Ginoo nagtawag sa mga katawhan nga dili Israelhanon nga gitawag niyang iyang katawhan. Nga naman, human ato panahon gibira makapaglaom ang nakita ni Pedro, agoy ingon ang tingog na sad, Pedro, tindog naog uban. Ang katong tindog ihaw kaon wala to. Ang tindog naog uban ako'y nagpadalaan ng tulo ka tawo nangita sa imuha. Ning naog siya gisugo ni Cornelio. Kung basahon na ito makapaglaob ang Juan Kapitulo 10, magsugol sa 1 nga to sa 3, klaro kay gingon din na, ug unya si Cornelio o sa katawo nga hinimbahon, mainampuon, manggiloyon, manggihatagon. Unya, siya po giingnan sa Dios adto pagpadalag tao, kuha atong nganlan si Pablo, Saulo kaniadto. Paniha dinhi aron makadungog kas mensahe. Mo to ning kuyog si Pedro, dili Saulo o Pablo ha, si Pedro. Ning kuyog si Pedro, ngadto sa tulo ka tawo, pag-abot niya dito kay pastilan si Cornelio man, usa siya ka senturyon, usa ka sa sundalo, labaw siya sa usa, dunay mga tawo nga usa ka gatos. Pag-abot dito, ingon si Pedro, di ba gyud ta angayan nga man ko niyo dinhi? Kay kamo mga hintil, ako Hudyo. Naay sila'y wall, naay kanang barrier. Pero ingon siya, wala lain nga nakita niya, pero ingon siya din apan, versikulo 34, ingon siya, apan, tagsulti na niya, nakasabot ko karuna, nga ang Diyos ti ay, mo consider siya sa mga tao, dili kay iyang pilion lang. Iyang pilion, bisan pa katong mga tao nga, dili iya ha. Kung imong tanaw din I really understand now, karuna gyud, that God does not consider some people to be better than others. Labaw ang Hudyo, alaot ang mga hintil. Isa dili na mao. Nga naman, isa, He accepts anyone who worships Him and does what is right. Mariba tayo ito pagkayo makapaglaon. Iyang dawaton, dili ka Hudyo, dili ka Israelhanon,
dawato niya ang matag tao nga mosimba kaniya ug niya maghimog insakto, dili magbinuang. Kay dili importante kung sa kang nasura. Ang importante nga ikaw mutuo ug mosimba siya. Pagkanindot kayo. Kini magkapaglaom nga kining mensahe, nagsugod ka na sa dihang ang mga katawhan nagdumili sa pagdawat sa Dios kang Kristo mismo. Mabasa na to na ngang mga Hudyo pastilan. Sila no yung nagsinggit ilangsang siya. Makita ni mo? Pero karon nagkipakita sa Dios kato kang Pedro nga siya mudawat sa tanan nga makatawhan provided nga ikaw musimba kaniya o maghimo kay insakto. Gipasabot yan na dito kang Cornelio. O kung iyong tanawon padayon makapaglaom, ang buhat kapitulo 10, ang tanan-tanan tuwa sa puluyanan ni Cornelio nagpabautismo. Ning tuo sila sa mensahe ni Pedro. Una makingon ko, ang kaning tinuod nga iglesia, makayong kadaghang iglesia karon sa kalibutan. Perbatay niyo pag-ayo. Kada hisgutan to unsa mga iglesia nga sa Ginoo. Ha? The good news about the people of God. Kung imong tanawon ang bagong tugon o dang tugon, lahi-lahi ang mga tao nga tuwa dito. Makaingon ko, sa daang tugon, gitawag na siya kahal, assembly. Kana siya purely Hudyo. Pero kung mato ka makapaglaom sa Matthew 18, ang pagpanag-uban sa iglesia, gitawag na iglesia, kung from ikalyo, isa nga, kana siya, nagtapok ang Hudyo ug Hintil, pero sa kahal, Hudyo ra. Sa iglesia, Hudyo ug Hintil. Muna, kung imong paninog basa, sa diha nga nagsulti sila sa buhat kapitulo 13, pagpanglakaw nilang Pablo marami siya nga, mamalik unta mo dinhi, karong sunod igpapahulay. Pagkasunod igpapahulay, kung tiwasan basa ang kapitulo 13, hapit ang tanang makatawhan na malik, na minaw sa mensahe. So magkapaglaom tuwa dito ang mga converted Gentiles sa pagtulunan sa mga Hudyo. Naapo dito ikson ang mga Hudyo pod nga nagdawat kang Kristo. So kung imong tanan ang pagtuon sa iglesia, the synopsis of the Church of the Living God, gikan ka na sa Grigo nga pulong ka ng word church. Of course, kahal man dito, kani eklesya man din eklesiya. Ang pulong eklesya gikan sa compound word sa Grigo. Gitawag ka na siya, ek means out, okay? O gunya, kalyo means call. Pwede ba sabot, nga ang iglesia di ay sa Dios, karon sa itong panahon, sa bagong tugon, o hangtod karon, sa itong henerasyon, mga katawan gipanagtawag, okay? Pagpagawas. Naman tapaingon, ngadto ta sa pagtuo sa buhi nga Dios. Usa ka pundok nagsagol ang makatawhan. Ma-Amerikano ka man, maitom ka man, mayilo ka man, maunsang klase ka tao. Ang Dios wala magpili sa katawan provided nagyon na kasulatan kung ikaw musimba o maghimog mayo. So kung di magkapaglaom, imong tanawon, mao ni ang eklesya, mao ni ang church. So kung mangita ta ang pulong unsa mang tinud nga iglesia, ang tinuod iglesia mao nga katawan nga nagsimba sa Dios ug naghimo og maayo. Gani magpaglaom, ang pulong iglesia kon gitawag pagpagawas, babasa na to dinhi sa unang Pedro. Sa unang Pedro, gisgutan dinhi kinsa magining mga tawhana. 2 kapitulo 9. Ato basahon. Ingon dinhi. Kamo mga pinili nga katawhan, kita nimo? Mga hamili, halangdon nga saserdote, balaan nga nasod. Nakisamay nasod, di ba, Israel? Pero tanawin niyo pa kayo din para yung tugbasa. Aron makuha na to, gikan sa kahal, ngadto sa eklesya. So makinguntaan, yan ako sa eklesya karon. Wala na sa kahal. Kamo pinili nga nasod, balaan nga nasod, o niya mga katawhan, nga diin kamo, yun sa, iyahang kaugalingon, aron kamo magmantala. Di pa nagtawag ta magapaglaom, usakat katawhan na ta, nga iyaha, very on, aron kita magmantala. Sa unsa? Aron kita magmantala sa kaibulungan nga binuhatan sa usa nga nagtawag ka nato. Kinsa man yung nagtawag ka nato? Ang Dios. Kinsa man naghimo og mga maybutang alang sa katawhan sa Israel? Ang Dios. Gipakaon sila sa kamingawan, gitabok sila sa pulag dagat, paralipdan sa daghang mga kaway. Ang Dios, isa mo na ang nagtawag kaninyo. Ingon din o kamo magapakita sa paghimaya. Sa usa nga nagtawag kaninyo, gikan sa kangitngit, ngadto sa mahimayaong kahayag, His marvelous light. Ana na din ang pagtawag. Buti ba sabot, ang tinuod nga katawan sa Dios,
the good news about God's people, are those people who were called out from darkness into His marvelous light. Buti ba sabot? Gikan ko sa kanyit kanina to, yabagon yung kay ko eh. Pero karong gitawag ko sa Ginoo, si Pablo, si Saulo kanina to, ay pastilan yun pagkadang gipang lutos, pero gitawag sa Ginoo, apart siya makapaglaom sa eklisya. Kombinasyon higala ko makapaglaom sa mga Hudyong mahintil. Gani kung imong tanaw din ang versikulo 10 sa maurag yapon nga basahon. 10 sa unang Pedro, kapitulo 2, ingon dinhi. Kaniadto kamo wala mo'y pulos, wa mo na ilhan. Apan karon ingon dinhi, kamo mga tao na sa Dios. Kaniadto mga hintil mo, wa mo'y labot. Pero karon ingon dinhi, karon kamo mga tao na sa Dios. Kaniadto kamo walay kaluoy. Mo bitaw na nga sa away sa mga Israelhanon, ang Dios mismo makig-away sa mga kaaway. Ang mismo ang mga manluluda mo away mo patay sa mga kaaway sa Israel. Nakita niyo ang pagtabang sa Dios kadto sa katawhan sa Israel. Kaniadto wala pa. Pero sa karon, ang Dios nagatratar kaninyo sa lebihan nga unsa nga kaaghop og kalumo. Gitratar na mo. Kaniadto wala to. Mga kaaway mo sa Dios karon kay gitawag na mamugikan sa kangit kita sa kahayag, now God has treated you with kindness. Kipasabutan ni Pedro. Pastila, no? Kaya ito, dili pa mo katawan, karon katawhan, ha? Now, karon kay katawhan naman mo. Kung imong tanaw din, dili kay ang Israelhanon lang ang katawan sa Diyos, mga hintil. Kung sabi kingon ni Apostol Pablo na Roma, Kapitulo 2, versikulo 26. Klaro, gisulti din, ingon sa din, kun ang mga hintil mutuman sa balaod sa Diyos, tanawa, hintil na, kung ang mga hintil mutuman sa balaod sa Diyos, dili basta hatagan sila sa Diyos. Dito kayo, og katungod, og dungog, nga sila mahimong iyang kaugalingong katawhan. Nakita na to na? Kung ang mga hintil man ta, kung mutuman lang kita sa balaod sa Diyos, hatagan po ta niya unyag katungod, tagaan po ta niya mga kapaglaom og dungog, nga mahimot ang iyang kaugalingong ng katawhan, sama sa mga Israelhanon, nga iyang gingon, gihigugma ta mo, tabangan ta mo, andam na ko isalikway kining mga nasura, kay luwason ta mo. Mga kapaglaom mo na kaninot kayo. Para yung nagbasa ang 27, ingon na 27 din versikulo 27, ingon din 22, Roma 3, 22, ingon din si Pablo Gyapon, ha? Ingon sa din ogonia ang Dios, nagahimo sa mga katawan nga insakto, tulid, o diha siyang kaugalingon mismo, pinaagi sa pagtuo, diha kang Kristo Jesus. Ang Diyos na ikuno, maghimo ka natong tulid, insakto, pinaagi sa pagtuo, diha kang Kristo Jesus. Unsa mo gani mga Hudyo nga, mo manoy nagpalangsag, ilangsag siya. Ang di na mabot magkapaglaom sa tingog, magsilag panghuros na ilangsag siya. Give unto us Barabbas and crucify Jesus. Mga kapaglaom, kita nga hintil, kung kita mo dawat kang Kristo, mutuo sa balaod, ingon din dili ba ingnon po kang nga tao na taka? Mo ni tinuod mga kapaglaom, kung mutuo ka na kang Kristo, tungod kay tanang mga katawan parihara, dili na tong pabor-pabor, dili na, parihan na tatanan. Mo na nga, kaniadto mga kapaglaom, pinasahi ang Israelhanon, sila ragyon, karo dili na, apil na ta. Okay? Kung imong tanaw pag yun versikulo 25 sa Roma 9, isa, may tungod sa mga hintil, ang Diyos nag-ingon, diha sa propesiya ni Hosea, isa nga, kadtong dili nako mga katawhan, karon ako na silang tawgon nga mga katawhan. Kisa man mga hintil. Kato mga tao nga kaniadto dili nako mga tao, karon ako nang tawgon sila akong mga tao. Mutuo lang ta siya, ha? Dawaton na to si Kristo, muna ito tag Christian, nga naman gidawat si Kristo. Ug unya magtuman ta siya kasuguan, siya tawgon ko kamog mga katawhan. Akong katawhan. Nindot kayo, no? Karon magkapaglaom, ato nang napundar. Kinsang mga katawan sa Diyos, mga tao nga mutuo kaniya, mga tao nga mudawat kan Kristo, ug mga tao nga nagatuman sa kasuguan, ug naghimog mayo. Ang pangutana karon, sa kadaghan sa mga denominasyon sa kalibutan, nga nag-angkon nga sila mo tinuod nga katawan sa Diyos, pila mangyod ka mga pundok nga gi-recognize sa Ginoo nga mahimong iyang katawhan. Pila mangyod. Muna mga pangutana bitaw, dako sa mangyod, unsa mangyod. Pero kung imong tanawon makapaglahom, dagyan sa Efeso 4 versikulo 5, adunay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo sa kabautismo. So usa ka Ginoo.
Daghan man galing tingali nga mga butang sa kalibutan, nga atong giisip nga, mao na akong Dios. Pagkadaghang Dios ra ba yun? O sa ka Ginoo, o sa kapagtuo, o sa kabautismo. Kana siya, makita nato na, kana, kumplito. Pero, mingon na ita nga, nagampo mo ko sa Ginoo. Nagsimba mo ko niya. Nagluhod ko, nagbasa ko siyang pulong. Makapaglaom, dili na basiyanan. Kaya kung imong tanawon, daghang mga pundo karon nagbasa pong Biblia, nagtuo po sa Ginoo, pero unsa may gisulti aron makasabot kita pagayo. Sa kadaghan sa mga denominasyon, kinsa man gyud iyang gihatagag pagtagad, kinsa man iyang giingon nga ako makatawan. Niya, Matthew 7:21. Unsa may gisulti sa Matthew 7:21? Ingon dinhi, dili ang tanan kanako nagingon Ginoo, makasulod sa langit. Sa langit. Dili sila makasulod sa gingharian sa langit, dili ang tanan. Apan kinsa naman? Ingon dinhi, apan kadto lang nagatuman sa kabubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Kadto lang mga tao nga kuno sa isulti sa kong amahan ilang tubanon. Mao na makapaglaom. Napakutana karon. Ang ako karong gibarugan, kauban ba ko sa mga katawhan nga nagsunod sa mga pulong sa Dios nga gituman ang iyang gisulti. Kaya dili ba nagtanan nag-ampo, dili tanan nagbasa, dili tanan nagsimba nga makasulod sa gingharian sa Dios dito sa langit. Apan katunan nagatuman. So kung ikaw gusto matug langit, wag ita lang basayanan. Basa ta sa Biblia. Maura ni ang atong giya. Pero kung imong tanawon, isang paghukom niya sa Ginoo, moabot man gyud ni, ug niya mingon siya nga, ako nagbuhat man ko. Ako nagampo man ko. Ako nakailaw man ko. But what the Bible says in Matthew 7:22, 21 to kaniha, ingon dinhi. Sa diha nga ang paghukom ados mo moabot. Daghan niya mingon kanako, Ginoo, sa imong ngalan ako nagasulti sa minsay, nagwali bi ako. Nga hinumdumi ko kay nagwali bi ako. Sa imong ngalan ako sad nag-abog og mga dautan nga espiritu. Sa imong ngalan ako naghimog mga milagro. You see? Pero sa may itubag sa Ginoo. Nga sila nag-ampo, sila naggamit sa Ginoo, ngalan sa Dios, sila po nagminsay sa may balita, ginamit ang pulong sa Dios. Okay gid kayo. Naghimog milagro, nag-ayog masakiton, pero sa itubag, unya ingon dinhi. Then 23, ugon niya ako miingon ngadto kanila. Wala ko kilala ninyo. Palayo mo, gikan sa kuha, kamong mga dautan nga tao. Now nga naman makapaglaom, nga naggamit sa ngalan sa Dios. Patan niyo pag-ayo, nagsangpit, nagampo, nagabog og panulay, ginamit ang ngalan sa Dios. Naghimog mga milagro. Pero nga naman, ingon na Ginoo sa verse 23, oy, wa ko kilala ninyo, kinsa man mo. Palayo mo gikan kanako, kamong mga dautan nga tao. Sa may dautan, ay kay wala mo nagtuman sa akong gisulti. Wala mo nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga to sa langit, mo'y makasulod sa gingharian sa langit. Inigabos paghukom, ikaw magkapaglaom nga nagunahuna, nga ikaw mahimong kabahin sa puliran sa Ginoo, isa nga palayo mo. Dili igo ang pagsangpit sa Ginoo. Dili igo ang pagbasa ng Biblia. Dili igo ang pagdadalag Biblia. Unya, wa nimo tuhi ang imong gidaladala. Magkapaglaom, mao ni ang mahitabo sa katapos sa paray. Kano pangutana, ingon dinhi. Sa diha nga si Jesus, nagsulti siya, nga doon na siya mga kaniro. Isa na po ko'y kaniro, na tuwa sa laing panon. Apan sa mayang giingon, sa mga karniro unya, nga tuwa sa iyang panon. Ha? Isa na po ko'y mga karniro. O sa giingon diha, Juan Kapitulo 10, versikulo 16. Kung di mong tanaw na balang kasulatan, Juan 10, 16. Ingon sa dinhi, adun na pa ko'y malain na karniro. Ha? Napo ko'y lain karniro. Asa man dinipita? Isa nga, wala dinhi karon. Wala pa dinhi karon. Wala pa sa kong pundok. Apan, ako silang dadon din nipod, uban sa kuha. Aron, nga sila maminaw sa kong tingog. O gunya, doon na lang sa kaon sa kapanon unya, dili daghang panon. Ang pagkutana makapaglaom, kadaghan man sa mga pundok karon. Usara gyud kapanon ang iyaha. Katong panon nga mutuman, maminaw sa iyang tingog. Unya, doon na rin sa kapanon, o gusapod ka magbalantay. So, daghan pa sa kaniro. Dili sabto makapaglaom nga sirado na ang kaluwasan karon. Daghan pa kanis na po kadaghan kanino ito, diha napo ko diha napo ko. Isa idigtawag nako, makadungaw sa tingog, mutuman sila, musunod sila sa kuha. Ang problema karon, kay daghang gipagsulti si Kristo, sumala sa iyang pulong, pero di taganahan siya, wala na oy.
Muna doon na yung mga tao na ingon nga, giamindahan na mag ni Kristo nga walaon na. Ina ko basaha ko na sa imong leader brother, kung naabay giamindahan na nga walaon na nagipangsulti niya kaniadto. Mga kapaglaw mo rin ba tayo pagkayo? Sa doon na rin sa kapano, dili daghan. Kanang na ako diha, kuhaon ako sa dinhi, dadon ako na diri. Aron doon na rin sa kapundok, usapod ka magbalantay. So, pagutana, unsa man yung gisulti, o gisulti na sa Biblia, mahitungod ka nato, ang Diyos, adunay iglesia, diya sa daang tugon, unsa may gisulti niya. Tanaw na to makapaglaom. Kay sa daang tugon, gisulti niya diha, mo itong gisulti ninyo, nga kahal, assembly. Pero dili sa pagtugon, gisulti po diha po niya, o sa kingon, buhat, City, 38. O sa kingon din si Moses siya, iyo sa dinhi, kauban siya sa mga pundok sa mga katawan sa Diyos. So si Moses, na po yung mga tao sa Diyos. Kinsa man to? Mga katawan to, mga Israelano, asaman, sa kamingawan. Ugon niya, siya mo'y nahimo niyang tigpataliwala. Taliwala kanila sa katawan sa Israel, ug sa manulunda, ingon din gihatag ngadto kaniya ang kinabuhi. Gihatagan sila kinabuhi ang saman. Pulong nga maghatag kinabuhi sa bukid sa Sinai. Ug kini gihatag kanato. Usa may gihatag sa Dios kadto kang Moses sa bukid sa Sinai? Di ba ang sugo niya? Isa mo ni, gihatag ni ngadto sa bukid sa Sinai. Unya karon gipasa nga ni kanato, unsa may gisulti pagkadawat kini Moses sa pulo ka sugo, iyang gibasa sa mga katawan aron mahibaw-an kini. Mao ni ang gisulti sa Dios. Ingon sila, unsay gisulti sa Ginoo among tumanon. Apan kun imong tanawon ang kasulat kasaysayan, wala. Si Moses igsuon gihatagan sa balaod sa Dios. O kunya kini usa ka balaod para ni sa katawan sa kahal nga mga Israelhanon. Sa diha nga ang mga pundok sa tao, asa man ni siya assembly kun kahal, pundok sa Israelhanon. Aban karon kay iglesia naman, pundok sa iglesia gipadagtawag. Pero niari, si Simon Pedro nga ning bisita kang Cornelio, mao ra pud to magkapaglaom ang gisugo ni Kristo nga iyang inan diha sa imuha. Pudili biya ni Espiritu gitukuran. Kundi mong tanawon ang Matthew, yes, this is. Ingon din Simon Pedro, Ginoo, ingon mo, kisa man ko, para sa inyo isa nga, ako ba nag-ingon ikaw si Unas, ikaw si Elisha, pero ako mingon, ikaw ang Mesiyas, anak sa buhi nga Dios. Sa mga disipulo, ingon pagkutana, si Pedro ay isog kayo nintubag. So ingon si Jesus, ito, ingon nga to kaniya, ikaw, bulahan Pedro. Versikulo 17. Bulahan ka Pedro. Okay? Anak, Simon, anak ni John. Tungod kay ikaw, ingon din ang akong amahan sa langit, nagapadayag niini kanimo. Sa tanan ng utana, ikaw si Elias, ikaw si Una. Yun lang kayo pa siya, ikaw mao ang anak sa Ginoo. Sige, padayag din sa kong amahan sa imuha. Imo kung sa, nahibalaan dili lang kay sa mga tao, apan nahibalaan ni mo tungod kay gipadayag kini sa akong amahan. Karon, ingon siya. Humana dungo ni Kristo isa karon, musulti ko. Nga ikaw, Pedro, manang hunahuna ko sa uban po, nga si Pedro, himo patukuran sa iglesia, dili mao. Tanaw rin ko paghayo. Versikulo 18, ikaw, Pedro, ibabaw nining bato, akong pagatukuron ang akong iglesia. O unya, walay kagahom, unya makabuntog kaniya, bisan pa ang kamatayon, dili arang makabuntog kaniya. Higala ko, dili si Pedro ang bato. Ikaw, Pedro, nagsulti nga ako, anak sa Dios, buhi nga Dios. Apanining bato, si Pedro Petros. Sa dako nga bato, Petra. Isa mo na pundasyon. Sa ito patinon ng iglesia, wala na umol, wala na pundar diha sa tao. Kaya kung napundar lang sa tao nga si Pedro biya, hadlukanon kayo. Si Pedro biya, gusto siya makalingkawas, mamakak na lang. Ug mao na itong basihanan nga pundasyon, si Pedro, na huyang ang iglesia. Aba ni si ikaw, Pedro, insakto na yung maghimo. Nining bato, akong tukura ko iglesia. So, ingon din ang tanan nga mo tuo kaniya, tanan mo tuo kang Kristo. Ingon siya, sama siya sa magtutukod, nga ang Dios mao angon sa tag-iya. Ug unya kining tukuron nga gabalay, gitukod ko sa pundasyon, kinsa man ang pundasyon? Pundasyon nga ang mga apostoles o mga propeta nag-andam. Giandam ra sa apostoles, giandam ra sa propeta, kinsa man ang pundasyon, basta ito para makapaglaom.
si Kristo Jesus. Siya mao ang mahinungdanon nga bato nga maon sa mao'y patukuranan sa gitukod nga iglesia. Magkapaglaom dili Pedro. Ang tinuod nga iglesia gitukod diha si mabaw sa bato ang pundasyon nga si Kristo mao ang bato. Christ himself, Jesus himself is the most important one in that building. So may ko, Jesus Christ is the cornerstone. Siya mo'y bato sa pamag-ang. Gani ko parayon itong basang Episo 2:21 magkapaglaom, nagpadayon dinhi, kung yung tanahon, ang tibuok gambalay, tibuok building, kini siya na sumpay, na tagik, pinaagi kang Kristo. O diha kang Kristo. The whole building is joined together in Christ. Dili ka Pedro. Ugon niya kini, magtubo ni. Ugon niya, nahimo kining balaan na templo, sumala sa verse 21, diha sa Ginoo. Ning tubo kini nga iglesia. Ning tubo kini, nga naman, tungod ka kini nalambigit, na connect, ngadto kang Kristo. Dili kang Pedro. You see? Kining iglesia ha, napunda diha kang Kristo. O kita nga ning tuo, kita sa maayo kayo nga pagkatagik, nahiusa kita diha, sa balaan nga templo, naon sa man? Templo alang sa Ginoo. Nahiusa ta. So kita makapaglaom na pundar ta sa pundasyon nga mao si Kristo ang bato sa pamag-ang. Napundar ta diha kang Kristo mo kining iglesia di pa nagtawag. Gani ko parayon ni basa makapaglaom ang unang Korinto 3:11. Unang Korinto 3:11 gihatagan kitag panglantaw sad. O kini nga pundasyon ingon dinhi nga kini nahimo na natukod na, mao si Kristo Jesus. Mao si Kristo. Ug wa nay lain pa nga tukuron sa lain pa nga pundasyon. Mo di ba sabot? Kini nga pundasyon mao kini ang tinuod. Wow. Baka paglaom, maingon ko, kini nga iglesia ang pundasyon si Kristo. Apa ningon dinhi unsa man unya ang mga pagtulunan nga gihatag ni Kristo aning mao nga iglesia. Unsa man ang mapagtulunan. Aron mausa ta, kay siya man ang pundasyon, now, sundo nato ang tanang kalagdaan. Basahan nato makapaglaom, Mateo 18, versikulo 15. Ingon din kung ang imong, batani pag-ayo ha, na magoy panahon sa tuwa makapaglaom nga na mga problema, so ingon na kita naapil sa usaka pundok, atong sulbaw doon ang problema. Ingon din tambag kini alang sa matag usa. Kung ang imong masig katinunan tumutuo nakasala batok sa imuha unsay imo nimo adtuon nimo siya unya sa sekreto imong sultihan unsay nahimo karon pag di gid patuo ug ang imong unyang kauban dili mo tuo sa imuha unya di maminaw sa imuha unsa man mangita kag kauban tabangan mo siya di gid maminaw unsay imo nimo kung di maminaw magdala kag kauban, magpatabang ka, aron nga dunay mo saksi nga ikaw naning kamot nga mahusay ang problema. Nga naman, kay katong duha o tulo, mahimo tong saksi tinuod gyud iyan naghimo. Pero kamo lang. Okay? Pero sa diya gani magkapaglaom nga di gyud siya motuo, pa sila no, di gyud motuo kagahig ulo. O saan mahimo nimo? Awa na, mahibalo na ang tibuok iglesia. Nga naman, kay ingon din sa verse 17, kay kung siya magdumili sa pagpaminaw sa imong isulti, isulti na sa iglesia. Og maminaw, di siya maminaw, ingon din inaan, og di siya maminaw sa iglesia, now isipa siya, ngaon sa hintil. Balik kag hintil. No? Grabe yung kayo. Tanawa pa kayo. Gisdala na sa iglesia. Ang tao di gyud maminaw. Kung yung pareho nagbasa sa versikulo 17, nan isipa siya kadi maminaw, sama sa tao nga wala kaila o wa mo tuo sa Dios, sama sa tax collector. Sa ubang version, isipa siya nga hintil. Naon sa man hintil? Ethnos. Tao nga walay Dios. Pero ning tuo na gud to sa Ginoo. Hintil ko, ning tuo na nakoy Dios. Pero di ko maminaw sa iglesia. Di ko maminaw sa tambag gikan sa iglesia, kay ako ay insakto. Magkapaglaom, klaro kayo, isipon siya nga hintil. Balik ka pagkahintil, balik ka sa tao nga dili mo tuog Diyos. Ego din who does not believe in God or like a tax collector? Ngano man po rin ko, ngano mang tax collector magisgutan ni, kadaghan ka sa mga kurso, ngano ka din magiging trabaho ay di ay kanina ito magkapaglaom, si Sakio, tax collector, limbungan.
Sama sa limbungan nga mga tao, wa na Ginoo. Sa tumakingon ko, kung limbungan ka, mura kagway Ginoo. Palihog basa 18. Akong masiguro, pato ba niya ni? Akong masiguro nga sa diagi ka musulti sa paghukom sa kalibutan, mahitabo gyud na nga naman kay ang paghukom nga inyong paghisgutan mo puday paghukom sa Ginoo. Sa diagi ka musad nga mopasaylo dinhi sa yuta, pasiluon pa sa Ginoo. Pag di ka makapasaylo, di po kapasayloon sa Ginoo. Muna makapaglaom nga dako kayong kahimuan ng iglesia. Katapusan nga recourse, kung doon problema, you have to go to the church, tell it to the church. O niya, isito lang problema. Pero, niya makapaglaom. Muna yung problema karon kay daghan na sa mga tao nga ako nasultihan na ni, sa mo manggaling lakawan na nga, kining, ang iglesia di ay nga, iya sa Ginoo mag-antos pod, na ay mga pagsulay, na ay daghang problema, adin na lang ko diha. Pero din sa dihang naman, og kanang kamatay ni Kristo, ingon din unsa may gihimo niya unang gyud sa tanan. Namatay siya, gibuhian man to siya ni Judas. Karon gilangsan siya sa cross. Unsa may gihatag niyang first nga official move kun action sa iglesia. Ato basahan makapaglaom buhat 1 bersikulo 23. Nindot kay ning magisgutan ning pag dumala sa iglesia. Ingon din nawala naman si Judas. Karon, ang pirmirong gihatag sa Ginoo, magpili mong ipulik ang Judas. Election time? Uy, pasilan alang sa tumag kapaglaom. Karon na ba time giro sa election? Constituency meeting. At Zamboanga, Western Mindanao, Usamis, Butuan, and then sa Bukidnon. Humana din sa Cagayan de Oro, in CMC. So niya din election time, kisa ipulik kang Judas. Ingon din Ogonya, ginominate nila ang duha ka tao. Si Joseph, called Barsabas, nga usab gitawag nga hustos, o si Matias. Nakaron, giludhan sila, gipaluhod. Gianuin sila, giampuan sila. Grabe ganun yung pagpili, gipulik ang Judas. Karon, pag humag-ampo, naon sa man nga, ang Ginoo nagsulti sa tanan nga kasing-kasing, ha? Yung sa nga Ginoo, tabang imikis sa mga aning duha. No, walay politiking ani. Ang Ginoo gid mismo nagbuot. Kinsa man gid aning duha? O sa gitubang makisuon, ug unya sila nga, kinsa man gid ani? Ang Dios makapaglaom ning tabang sila isa ipakita sa moa. Asa ning duha? Ang duha pulos may mayo. Ang mga maglaom sa duha, usar may pilion. Isa nga sa magid ani. O nya kun imong tanan bersikulo 24, ug unya nagampo sila. Ug unya siya Ginoo, paibal ami. Kami tanan, pibalami, ipakita na mo, kinsa man ani among pilion. So, grabe nga po nila. Mabita na makapaglaom, kung noon na magali eleksyon niya, nahimo na, way ampo, tuwa sa gawas, wa na, desisyon na, dili na mao. Dinhi ang unang nga taas, yatag sa Ginoo, mupili kinsa ipulik ang Judas, duha ka buok, Barsabas o si Matias. Sa diha makapaglaom, nga nagkampo na sila, unya ilang gihulbot ang ngalan, gihulbot, oy, kaslat na ini, pasilan paghulbot tila kay si Matias man ang napilian. So ingon dinhi, ogonya naghulbot sila duha ka ngalan, ang mga ngalan sa duha. Unya ang nahulbotan si Matias. Mo'y napilian sa grupo. Unya gidungag siya si Matias, maayo man putik so si kining Barsabas. Pero si Matias man napilian, si Matias makapaglaom mo'y gidungag sa unsing nabilin human namatay si Kristo. Mao na nga siya naapil sa 12 pulik ang Judas. So, ang pangutan na sunod. Unsa may nahitabo sa bag-o mga converter sa diha nga nagwali ning 12 na pud kapostoles. Unsa may nahitabo nila? Katong nagdawat ang Kristo. Nagwali si Pedro, nagwali si Pablo, nagwali si Barnabas, na unsa man. Kung imong tanaw kapaglaom, diha sa buhat 2 bersikulo 41, na gisulti din ang Biblia nga hatagan to pagtagad kayo. Muni ang nahitabo. Kadto ning tuo kang Pedro sa iyang giwali. Gibautismuhan sila. Human giwali, nagwali, gibautismuhan sila. So dili ni ba siya na biya makapaglaw mga wali o sara kabuok niya watismo na. Dugay ni nakadungog sila sa wali. Kadto panahon na actual ning wali, pagkadungog nila bautismuhan. O gidungag ngadto kanila sa iglesia 3,000 tanan o kapin pa. Pagkadaghan sila bautismuhan. Gidungag sa iglesia. But masabot, dili kayo magkatakatag ramo. Adunay pundok, nga diin, hiusaw ng mga tao nagtuo sa Dios.
gidungag sila nga to sa iglesia. Maura gyapon nga panahon, nagampo sila, nagdayeg sa Dios, ug unya naghimo sila sa unsa? Sa maayo nga mga butang, kabubuton sa Dios, sa tanang makatawan, ang tanan nga nadungag ngadto sa katawan sa Dios, sa grupo sa kitawag iglesia, gidungag aron mga luwas, hilabing kadaghan. Every day, the Lord saved people, and they were added to the group. O sa nga group, iglesia. Mao ni makapaglaom, nga moadto ka sa iglesia, dito idungag ang mga tao nga diin mudawat kang Kristo human sa wali. Now, kinsa man ang pangulo sa iglesia nga dungagan sa mga tao na konverter? Kinsa man? Kinsa man ang ulo sa iglesia nga gitukod mo ni Kristo sa Mateo 16:18? Basahan ito makapaglaom. Efeso 5, versikulo 23. Kalaro kayo. Og ang bana mao ang ulo sa asawa, ingon man si Kristo, mao sa bang ulo sa iglesia. Siya mao ang iglesia mao ang lawas, ug unya siya pod si Kristo mao ang manluluwas. Kinsa na ang ulo sa iglesia? Si Kristo. So kung nasa ang ulo makapaglaom, atong sundon. Usay magod nga, ning ato si Kristo din ang lawas na din wala na putol. Buti ba sa makapaglaom, sa tanato mga viewers karon, sa ato mga listeners, sa naa karon sa ato ang Hope Centers, kung muadto gani ang ulo din adto pud ta. Dili ka dinhi paingon ang ulo, dili ta paingon. Putol. So ingon din ingon nga ang iglesia ilalom sa pagmando ni Kristo, so ang mga asawa pod ilalom sa pagmando sa ilang mga bana. Oy, mga bana asawa ha, atong tumanon ang gisulti sa ato ang bana. Okay? Karon, unsa man nato pag-describe sumala sa gisulti ni Pablo kinabang ang iglesia nga ni Kristo. Gisulti ni Pablo ngadto sa iyang higalas Timoteo. Wala naman good si Timoteo gyud na nalayo na si kining Pablo kay napriso biya si Pablo. Ang gusto gid ni Pablo nga mobisita unta siya. Pero sa unta man ang prisuhan. Muna nagsulat siya makapaglaon kung basahon nato dinha sa unang Timoteo 3:14 ug 15. Nasa gisulat dinha nga ang ngayon to hatagag pagtagan, usa magisulti ni Pablo ka Timoteo. Ingon siya, ako una-una unta nga makabisita nimo. Pero kay wala man nagsulat na lang ko nimo. Palitan karon ko malangan ko ba? Nagsulat lang ko nimo. Ingon siya dinhi, gusto nako nga mahibalo unsa ang mga katawhan, mga katawhan nga iya sa Dios, pamilya sa Dios ug mao ni iglesia. Makapaglaom kaning iglesia di ay pamilya sa Dios. Mao nang iglesia. Og si Kristo mangunsa ang pangulo, ang pundasyon. Si Kristo ang pangulo. Siya ang atong labaw. Makapaglaom, wala na tay panahon. Apan ang ako lang isulti sa diha nga si Kristo mao ang atong pundasyon. Siya po ang atong ulo. Asa mo atong ulo, musunod ta. Palitan karon. Si Kristo moadto sa templo aning adlaw ay alang-alang mo lahi ta, musunod ta. Katapusan nga pangutana makapaglaom diha dinhi. Unsa man ang kahibulungan nga pananaw ni Juan nga nakita niya sa langit. Pananawon. Mao ni ang nagsimbolo sa iglesia nga putli. Magbase sa Biblia ug unya magatuman sa kalagdanan sa Dios. Ato masahod pinadayag Kapitulo 12, versikulo 1. Ingon din makapaglaom, mao na lang ni atong hatag pagkatapusan nga pangutana. Tungod kay wala natin panahon. Apa ingon din ug akong nakita diya sa langit. Ang usa ka butang nga makahuluganon kayo, significant. Inga, nakita na ko ang babae nga nagbisti og adlaw. Nakita niya. Ug unya, diha sa iyang tihil, ana ang bituon, ana ang bulan. Ug sa iyang ulo, ana ang mga bituon gikorona. Nakita ni Juan, iyon siya nga, uy, nakita na ko na ang kahibulungan diha sa langit. So kung kini makapaglaom, ang pulong nakita niya, ang babae nga ulay nagsimbolo sa iglesia nga putli. Ang adlaw nga nagbisti siya, mao kini ang greater light. Walay lain igsuon nga gahayag nga diin gibistis sa babae kon iglesia. Unya kadang bituon diha siya nga 12 ka bituon. 12 ka mga apostoles. Sa iglesia makapaglaom diri 12 ka apostoles nga mo'y naghatag giya, nagmando, nagtawag sa mga katawhan gikan sa kangitgit ngadto sa kahayag. So ato na lang yung tiwason kani kaduha. Unsa man ang iyang nakita, unsa may simbolo aning babae nga putli sumala sa propesiya. Makapaglaom dito ra gyapon ta mobalik.
Kung imong tanawon ba ya, unsa man gyud yung babae nga putli? Kung imong tanawon ng Jeremias 6 versikulo 2, dagis ko tina sa babae nga putli. Ingon siya, ikaw sama sa anak sa Zion. Ikaw usa ka maanyag. Usa ikaw ka matahom ug guyang nga babae. Uy, matahom. Pero makapaglaom, kining babae, kanig simulo man ng iglesia, ingon pag din og ang akong mga pulong diha sa imong baba. Okay? Og ako ikaw ang gitabunan, gitapinan sa mga landong sa kumakamot. Og ikaw akong gipaturok, gipatubo diha sa langit. Akong gihimo ang pundasyon sa kalibutan. Ingon siya, o diha, Zion, ikaw akong katawhan. Ako nasilos kay nimo. Inanyaan ka ni babae, iglesia. Ako nasilos kay nimo. Kay giandam na taka, ingon din gisaad na taka sa usa ka usa ka pamanhunon. Ingon din gilos ko nimo. Sa usa ka silos, gagikan sa Dios. Kay gisaad na magunako, nga ihatag tika nga to kang Kristo. Buti ba sabot, kining iglesia ha, putli, ihatag kang Kristo. Usa ba yun? Ikaw pag din ikaw kinahanglan, nga ikaw ragyod, ang mahimong unsa, asawa, siya ragyod mahimo niyong bana. Gihatag ko ikaw, ngadto kang Kristo, nga mahimong unsa, iyahang putli nga pangasawunon. Ang iglesia mao ang pangasawunon, si Kristo ang pamanhunon. Mao ka na makapaglaom nga, di yun bulag ang iglesia ug si Kristo. Gani, kung ikaw nagpabilin nga putli nga iglesia, ikaw makiguban sa Ginoo dito sa langit. Umanon niya, pagluwas makatawhan, niyan dako nga salo-salo dito sa langit, mag-uban ta. Kinsa man iglesia, kini babae, iglesia. Ang pamanhunon si Kristo ay the wedding feast of the Lamb. Basahon mo na sa Pedrewa kapaglaom, nakita ni Juan. Mahimo kang kabahin sa mga nanambong sa dako nga kasal. Nga naman, kay membro kita sa iglesia nga putli. Si Kristo ang pamanhunon, o gunya kining iglesia, mutambong didto sa kasal sa kordero sa langit nga puluyanan. Pagkanindot kayo, kung ikaw ako makapaglaom membro aning iglesia ha, ikaw kabahin sa mga tao, muadto sa langit. Muapil sa salo-salo sa kumbira niya ng kasal sa kordero, kauban sa iglesia nga putli, nga mao ang iglesia nga imong nasakupan, ako nasakupan, mga katawhan, nagtuman sa kalagdaan sa Dios, nagahimog maayo, subay sa kasaguan. Makapaglaom na tayo panahon, ako ginahangyo konta, atong padayunon, ang atong pagpakiguban din ugma, lain na sa mga topiko, atong iskutan ugma sa kabing makapaglaom, ang maayong balita, karon the good news about the good health. Unsa may maayo sa may paglawas aning maong iglesia. Magampo ta makapaglaom. Dios sa gamhanan. Salamat kay ikaw nakiguban kanamo. Ngaon ta mong pagtuon karon sa pagsusi sa matuod nga iglesia. Sa imong makatawhan, gikan sa daang tugon hangtod karon sa mong tugon. Unta kini mahimo kini nga mithi sa mong kinabuhi nga mong sundon kanunay ang tanang kalagdaan tungod kay kami nahiapil man niya ng putlig iglesia nga imong gipundar. Ikaw ang ulo, ikaw sad ang amo nga pamanhunon, manluluwas sa imong makatawan. Salamat o Diyos, ikaw magpadalangin sa tanan karon nga mga viewers tamo sa tibok kalibutan. Himuha o Diyos, kang tanan mo katunan karon, amo kining huptan pagayo. Aron kami mahimong sakop nga ng pundok nga giangko nimo nga imong katawan. Salamat kay ikaw magtubag sa imong pagkampo, amo gitugyan kining tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.